Hello mga titas! How are you? Mga unta og mangga for today's video! Tag 30 di ay ang kilo ani guys. Pinalit nilang Mami Ayen. Di ay ni nila gipalit Mami Ayen sa vegetarian shop. Ug para lamian gud kayo guys, partnera nato ni og ginamos. Yes, kani atong ginamos guys. Lami wala joy makalabaw ani gikan ni sa pagadian. Kini ra gyud ang pasalubong akong gusto guys. Kaning ginamos nga marikyat, mas marikyat pa sa imong silingan. Joke. Unsa pa man atong halaton, humanas Mami Ayen og slice. So ato ning kanon guys. So layan nato ni pag-ingkit nimo sa mangga, grabe ka crispy, lami kaayo. Ang ginamos perti pud kalami, pero ang mangga aslom day kaayo. Bisan og aslom ang mangga, lami kaayo i-partner sa atong ginamos. Og mauli mong Pilipinas guys, ayo kalimot pagbalon gyud mo og ginamos. Balon din ni sa ko ang agaw gikan siya sa Philippines, nag-take og board exam sa pagbalik niya ning dala siya aning ginamos. Anyways, pagkahapon ni Anthony sa mall kay mo palit mi aning vacuum bag. Gamito na mo ni mag-pack mi sa bag, basta mag-pack mi. Okay guys, so among napili daghan kaayong mga choices din na ay large, na ay small, na ay medium. Amo ang nakapalit mi aning large sa dihang dako day kaayo day pag open na mo din sa balay hastang dako amorag masulod ang tibok nimong balay. Joke lang. Pre si Adam kuyog jud na siya, di gina siya magpabilin kay mamiyang gina siya. Si Adam day guys, di na siya ganahan ko gusto niya nga magdakaw-lakaw lang siya na apa na handlo ko kay iyang panghawiran tanan ng mga display sa tindahan. Unya na ay mga mabuak sunahadlo ko. Nag-decide siya nga magawa siya, pero nigbalik na daw gihapon siya kay maa siya tanawon habol daw kuno na niya. Adam dili ni challenge nga paliton tanan imong ginahikap. Di ta ka-afford dong. Poor ta poor. Og ni ada ini ang belt bag unsa ba oy, basta belt sa bag. Og naapi daw kalo, iya kong gitagaan og kalo, pero dili na namo paliton kay di na namo kinahanglan, so ako na lang giuli. Pagkahuman din namo ito palit guys, ningapit kami din sa Fun World din sa mga dulaanan sa bata. O ilang mga dulaanan na apoy massage chair. So sa massage chair ko naglingkod while waiting for Adam kay nag-basketball siya, nag-shoot the ball daw siya. Akita po namin ito si Kuya Namo. Kaya si Kuya Namo guys, ako ning estudyante sa una, itong elementary pa ni siya. Pero first year high school na ni siya karon, so di na nako siya estudyante. Pero close gihapon na ako ni siya. Kaya no ako, sa kuha ni siya nagstay for 3 years. Anak-anakan ako ni siya guys. Well, naglingkod ko sa massage chair na ay bata nga gamay ning abot na humana daw siya og shoot the ball. Ni anhi na siya sa ako kay nangita na siyag milk. Wala may bottle dala guys, so manguli na lang may. Thank you kaayo sa inyong pagpamati, pagtanaw sa mong video. See you again. God bless you all. Dinhira taman.